Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kamong tanan sa pangalan sa pagtulunan o relihiyon nga PEDM kun Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kinasingkasing kami nga magadapit kaninyo sa pagpamati nining sa katakna nga tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Ug kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magapanghinaot nga ana-ana kamo nakaplastar sa inyong nahimutangan uban usab sa inyong tagsa-tagsa ka mga radio seats aron sa ingon yana mo inyong magamit. Ninihigyo na karon sa pagtuo nato sa mga kamatuoran nga among igapagpadangat diya kaninyo. Mga kamatuoran nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia ug kun may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana gibasa namo aron dili supakon ang Biblia. Og kini nga tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan mabati kini dinhi sa Power Radio sa matag Sabado kita sa hapon magsugod kita sa 5 mulungtad hangtod sa 6 sa sayong kagabion. Og didto sa Kidapawan sa Teleradyo mabati usab kini nga programa ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan magsugod sa 5 mulungtad hangtod sa 6 sa sayong kagabion sa matag Domingo kana. Ug sa uban pa niya nga mga radio station nga diin ana ang programa sa PEDM kun Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan nga ginumala o pagadumalahon sa mga ministro sa PEDM ipahibalo lamang kana namo kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Og nining higaw na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro sa PEDM. Kinasab si Brother Danilo Nakwa. Kumusta kaninyo mga kahigalaan ug mga kaigsuunan? Kini inyong alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Jiggy Macarayo, makiguban sa pagton sa kamatuoran aron among hiato diya kaninyo. Ug aron dili sa paglangay ihatag ko kamo sa kauban ko pang mga ministro. Kumusta mga kahigalaan ug mga kaigsuunan? Inyong alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Giselle Macarayo nga musang makiguban yung takna ug karon magapailapan uban pang mga ministro. Kumusta sab kaninyo mga kaigilan ug kaigsuonan kanisa mo alagad sa kahanginan Brother Lloyd Badera misa magkiguban kanyo ning takna alang sa pagpadangat sa kamatuoran ug karon magpaila pang kauban pang mga ministro. Kiniusab si Brother Romira Macamos ug magpaila pa karon sa pagka-ministro. Kiniusab si Brother Jonrel Malinaw ug karon ihabali ko kamo kang Brad Macrayo aron sa pagiskot sa tima. Nining higayon na karon mga kaigalaan ug mga kaigsunan sa dili patamo adto sa unahan ginapangumusta nato ang atong legal counsel si Attorney Pampilo Agbong. Attorney, maayong hapon kanimo dia o happy pista attorney. Atong ginapangumusta legal counsel nato maayong pagsaulog sa kapistahan. Attorney, maayong hapon. Og nining higayon na karon pagpahibalo sab sa atong mga kaigsuonan nga aniya sa PEDM nga hapit na ang komperensya magsugod kana sa pit sa 20 City ang pag-abot-abot sa mga kaigsuonan o kanang 20 City mao kana dunay training nga mahitabo sa pagpanambal sa aron nga matudluan unsaon paggamit ang mga bagong pulo nga ginatudlo ni Master og ingon man usab ang atong pagsaulog niya na paingon na sa 28, 29 mao na ang kapistahan sa adlang natawhan ni Master nga atong sa ulogon busa hapit na pila na lang ka adlaw moabot na ang atong konferensya og nining higayon na ang atong pagahisgutan ang kabahin mahitungod sa buluhaton sa Espiritu Santo nga ang Espiritu Santo mupili siya sa mga tao alang sa mga buluhaton ilabi na sa pagwali og mumando siya mutudlo ba og magtudlo sa mga butang og muhatag og mga giya ba og mga pulong hangtod karon og hangtod sa walay katapusan kay mao gina ang buluhaton sa Espiritu Santo pero ngano kana nga moy pagadad-on nato nini nga kahaponon karon kay ang usa nga gitutukan sa PEDM nga pagtulunan tungod kay bisan pa sa pagtukod niini kung unsay mga katuyuan naa diha kanunay bradani unsa bay katuyuan ngano nga naibarog ang pagtulunan nga PEDM. Boy na Brad Macarayo sa makausap pa atong ipabalo sa atong mga viewers na kining Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated natukod kani kay atong December 29 tuig 2023 atol gin sa ika-84 nga pagsulog sa adlaw nga tawhan sa atong magtutulo Divine Master Tomas Dio Sr. Diin ang gideklarar nga ang pundok PEDM iparehistro sa kagamanan. Ug tod man kini na rehistro kaniadtong Marso 6 nining tuig sa 2024 sa numero 2024-0301
40032-03. O ang mga katuyuan nini, usa sa mga katuyuan nini mo kini nga ang pangalan sa maong kapunungan, maong Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated, o ang ikaduha, maong kining katuyuan o kining kapunungan, ang katuyuan nini maong pagtukod sa una, pagpakailap sa pagsalig diha sa Espiritu Santo nga nagpakatao, o ang espirituhanong pagtulunan sa pagkamatinuoron, pagkaunungon, pagkamatinud-anon o pagkamalulot. Unya, ikaduha ang paghupay o pagpagaan sa tawhanong kasakit pinagi sa pagtambal espiritual, sa medical o dental nga paagi, ngadto sa mga nagkinahanglan nini o pagbuhat o mga gamiton mahitungod sa kahimtang sa baba sa gikan sa mga dentista pinagi sa pagbansay nya pagmugna og mga sangang buhaton o sangang buhatan o misyon ngadto sa nagkalain mga dapit. Og ang kwalifikasyon ini sa pagka-membro, usa sa mga kwalifikasyon niini mao nga sa artikulo 10, adunay maayong baruganan diha sa katilingban og nagbaton sa kinaiya sa pakig-angay o pagsinabtanay sa ubang relihiyon. O ang opisyalis nini, ang magtutukod nini mga kapunangan, mo kini silang musunod. Si J.G. Macarayo, si Lloyd Badera, si General Malinaw, si Richard Impedad, si Sergeant Joy Lopez, si Jezreel Macarayo, niya si Rudy Camos o si Edna Panigon, si Romulo Robles, si Felipe Lopez o si Joel Hurtado o si Jimmy Pinaso. O ang mga opisyal nining mga kapunungan ng mga Board of Trustees, mo kining musunod. Ang presidente si Hermones Macarayo, ang vice presidente mo si Jason Lopez o ang secretary mo si Danilo Nacua, ang treasurer mo si Alili Nacua, ang auditor si Arlen Macarayo, o gusto sa mga trustee mo si Estrella Paderon o si Alejandro Badera, o ang kuno ni ang founder, ang spiritual founder ning pagtulunan nga PDM mo si Divine Master Tomas D. Sr., ang katuman sa Diyos ng Espiritu Santo nga nagpakatao. O ang usan ni bradani sa ato ang sa diha nga ang mga membro sa o mga sakop sa PEDM o kita nga mga unsay mga nakabutang sa baylos bradani bahin sa magisguta og mga lain nga pagtulunan nga dili nato mga kaubanan unsa ang atong mga ipakita kanila. Aduna kitay maayong baruganan diha sa katilingban og nagbaton sa kinaiya sa pag-angay ug pagsinabtanay sa ubang mga relihiyon. Busa ingon ni ana nga sistema, busa naa kanunay nga atong gisunod ang nalatid sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3 Section 4 ug Section 5 doon tay freedom of speech o freedom of religion. Mao na siya nga ang atoa kung kanang mga kanang tagsa-tagsa kakagawasan sa mga tao sa pagpili sa baruganan, so mao na nga ang atong paglantaw sa uban nga mga baruganan taas ang atong paglantaw kanila isip naa sila sa relihiyon. So ingon ni ana kay mao kana ang naa diha sa baylos nga mao kana ang naa nga prinsipyo magibarugan sa katungod sa mga tao nga magpili sa kagalingon relihiyon o kinsa gusto niyong simbahon no ampuan. Nana nga sistema. Sa side nato karon gani ang usapod sa atong incorporator si PP Lopez aniya karon diri o gani apod ang Vice President nga si Jason Lopez o aniya siya karon diri sa uban nato sa istasyonan sa Power Region niya siya karon ga uban o uban usab sa mga taga Cotabato si Junior Lucio ani apod karon uban po ni Louis ani apod nagikan pod sa Cotabato ani apod sila dinhi karon naguban kanato sa istasyonan sa Power Region. O ang atoa mauni nga sa buluhaton nga pagpamatud sa dapit sa Espiritu Santo naa dito nga ang katuyuan pagpakaylap sa pagsalig sa diha sa Espiritu Santo. Mao na ang usa sa mga katuyuan sa pagbantayog ba sa pag-aron ang tao magkabatog pagsalig diha sa Espiritu Santo magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. O pinakaimportante kana kaayo tungod kay nining atong kapanahonan karon. Ang pinakaimportante makadangat ka sa pagtudlo sa Dios
Tungod kay ang Dios dili man malikayan nga magtudlo magyud kana siya. Unsay prueba ni ana atong basahon sa Biblia, Brad Rome, nga ang Dios do na gibulo atong pagtudlo. Ang puriba na Brad Macarayo at basahon ni siya nakasulat sa Isaiah sa iyang kapitulo 28, bersikulo 16. Busa mao kini ang giingon ni Jehova aniya karon Sa bersikulo 26, Brad Rome, palihog pagbasa, ang gibasa mo ang 16 man. Sa bersikulo 26 sa kapitulo 28, bersikulo 26. Sa bersikulo 26, Brad Rome, palihog pagbasa. ingon ni ang nakasulat. Kay ang iyang Dios magatudlo kaniya sa matarong ug nagtuon kaniya. Busa sa nakasulat sa Biblia, tinaw nga ang Dios nagtudlo kaniya. Siyempre, ang tao iyang gitudluan. Mao na nga ang iyang gitudluan, magisgot ang katawhan sa Dios, mao na iyang gitudluan og nagtuon kaniya sa matarong sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Gitun-an sa Dios ang iyang mga tao nga magminatarong. Mabitaw nga sa baylos na butang kana, nga naa nga maayong baruganan diya sa katilingban o nagbaton sa kinaiya pakigangay sa ubang baruganan. Nagtudlo ang Dios og nagtuon kanunay sa iyang mga tao. Ingon ni ana nga sistema sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Og kung magisgo ta, kay importante man kay ang Dios mutudlo man siya nga nining panahon na karon asa ka ang direksyon nga gitudlo sa Biblia nga ang tao matudloan ka sa Dios o kinsa ang Dios nga magatudlo nato nini nga kapanahonan karon. Tulo lang ang na-record sa Biblia. Diya sa Mateo kapitulo 28:19 tulo lang. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Ang atong Ginoong Kristo mismo mao'y nag-istorya ana. O gumikan kay ang Espiritu Santo aduna Amahan, Anak, Espiritu Santo. Kining tulo. Sa matag buhaton nila nagkasabot man na sila. Daan na bisan pa sa wala pay taong tudluan. Unsaon pagmatarong og tudluan unsa may itudlo sa Dios sa pagbuhat pa lang gani sa gitudluan sa Dios nga mga tao. Sa plano pa lang gani nga buhaton ang tao. Nagsabot na silang tulo, nag-uban na silang tulo. Unsay prueba ni anak bradani nga daan pa sa pagplano pa lang nga buhaton ang tao na ana ang Espiritu Santo, Amahan ug ang Anak. Bueno, basahan na to ang prueba din sa nakasulat sa Genesis sa kapitulo 1, versikulo 26 ug 27. Pero ang basahan na to nga version ng Amplified Bible. Unya, editson tanang sa Binsaya, matod pa sa pahayag, miingon ang Diyos, atong, ang gigamit na nga pronoun is atong, kaya sa English guni, gitawag mo let us make man in our image. So, sa ato pang pinulungan, atong ni siya kay plural man. Kinsa kining gingon atong, mo kini ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Mo kana ang version nga nakasulat sa Amplified Bible. Unya, atong buhaton ang tao sama sa atong dagway ug hatagan siya pagbulutan sa tanang isda sa dagat, sa mga langgam o sa tanang mga mananap o mga nanagkamang sayuta. Busa plural ang gigamit nga pronoun din sa pingon sa Dios nga ang Dios nagingon atong buhaton ang tao. Nagpasabot nga Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, nag-uban ng tulo sa plano pa lang gani daan ang tao tudluan sa Dios. Pero ang tao sa wa pay tudluanan kay buhaton pa ang tao, nag-uban na sila. Amahan og ang Anak kana nga ato nang giuna pagsusi kay naa magid lang tulo. Mismo ang atong Ginoong Kristo nagsulti ana. Bisan pa sa gibasa ni Bradani karon sa Amplified Bible, nabasa nato nga naa na ang tulo. Buhaton nato na kanang nato nagtumbok na sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Ug kun magisgo ta sa dapit sa Espiritu Santo kay di magyud malikayan, wala ba ta mga tao sa panahon sa mga propeta o sa mga katong mga alagad sa atong Ginoong Jehova sama nila ni Moises, wala ta makaabot ana. Wala pod gani ta kaabot bisan pa sa panahon sa atong Ginoong Kristo nga gikauban ang sa mga apostolis ang atong Ginoong Kristo, wala ta ni atong panahon na ni ata karon ining panahon na. So sa dapit sa Espiritu Santo, atong tan-awon daan pa ang mga alagad sa Dios sa unang panahon bisan pa sa wala pang atong Ginoong Kristo. Nasayod nga anaa ang Espiritu Santo, may usa gani nga alagad gani sa Dios nga nangamuyo nga dili pagkuhaon ng Espiritu Santo gikan kaniya. Unsay prueba ni ana Brad Lloyd? Ano yung prueba, Brad Macarayo? Basa na to nakasulat sa Salmo, Kapitulo 51, versikulo 10, tapos hanggang to sa 11. Mao kaniya itong mabasa.
Buhatan mo ako og usa ka ulay nga kasing-kasing o Dios, ug baguha ang usa ka espiritu nga matulid sa sulod nako. Ayaw ako iga sa likway gikan sa imong atubangan, ug ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, si David nagsulti na nga muyo siya. Nga ayaw pagkuha ang Espiritu Santo gikan kanako. Busa, gipakita lang nga doon na gipagkabililhon diya sa dapit sa Espiritu Santo. Pag-abot naman sa atong Ginoong Kristo, usa sa mga tao nga nabantog nga naa sa balaang kasulatan nga nighimo sa pagbautismo ginamit ang tubig. Gisgutan gyud gihapon niya ang bahin sa Espiritu Santo. Pero sa pagisgut niya, dunay iyang gisgutan bahin sa Espiritu Santo og kanang gitawag bautismo. Sa Espiritu Santo og kalayo. Unsay prueba ni anak kung basahon ta sa Biblia, Brad Jige? Niyang prueba tong pagabasahon ang nakasulat sa Lucas kapitulo 3 bersikulo 16. Si Juan mitubag kanilang tanan. Kaninyo nagabautismo ako sa tubig, apan adunay umalabot nga labi pang gamhanan kay kanako. Nga bisan pagani sa higot sa iyang mga sapin, dili ako takos sa paghubad. Kaninyo ang iyang igabautismo, mao ang Espiritu Santo ug kalayo. So tinaw sa ato nabasa nga aduna day bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. O busa, ang muhimo po ni ana sa gibasa ni Brad Jige, katong musunod kaniya, nga labi pang gamhanan kay kaniya, nga bisan pa sa paghubad sa sapin sa iyang tail, dili siya tako sa paghubad. Ang igabautismo niya, mao ang Espiritu Santo ug kalayo. Wala may lain nga gisgutan diha nga muhimo sa pagbautismo katuman sa Espiritu Santo ug kalayo katumang musunod kaniya. Kay si Juan may nagsulti, si Juan Bautista. So siya po'y mopahibalo, kinsa pod ang gipasabot niya, musunod niya, nga maoy mo bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Basahon nato diri sa nakasulat sa Juan 1:29, ilapostas bersikulo 34, ang basahon ko ang pulong sa Dios, giingon sa nakasulat sa Biblia. Sa pagkasunod adlaw nakita ni Juan si Jesus nga nagpadulong kaniya. Miingon dayon si Juan, ani ana ang nating karnero sa Dios, nga muwagtang sa sala sa kalibutan. Siya mao ang akong giingon nga moabot sunod kanako, apan mas labaw pa siya kay kanako, kaysa wala pa ako mataw, anaa na siyang daan. Kaniadto bisan gani ako wala makaila kung kinsa gayud siya, apan mianhi ako dinhi nga nang bautismo pinaagi sa tubig aron ipaila siya sa mga taga-Israel. Nagapamatuod ako nga nakita ko ang Espiritu Santo nga mikunsad kaniya gikan sa langit sama sa salampati og nagpabilin diha kaniya. Kaniadto bisan gani ako wala makaila kung kinsa gayud siya, apan ang Dios nga nagsugo kanako nga nang bautismo pinaagi sa ngamang bautismo pinaagi sa tubig, nag-ingon ng daan kanako. Og kung makita ko na gani ang Espiritu Santo nga mukunsad og magpabilin sa usa ka tawo, kana nga tao mao ang mangbautismo pinaagi sa Espiritu Santo og kana nakita ko gayod busa napamatud-an ko gayod nga siya mao ang anak sa Dios. So ang atong Ginoong Jesucristo mao'y gipasabot nga musunod kang Juan nga Bautista sa gibasa ni Brad Jige nga mo'y muhimo sa pagbautismo sa Espiritu Santo og kalayo. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, dili na trabaho sa tao ha, trabaho na sa Dios ang pagbautismo sa Espiritu Santo kalayo base sa gisulti ni Juan nga Bautista. So ang ato nung tanta ang atong Ginoong Kristo kay trabaho man sa Dios ang pagbautismo. Siya po'y gitudlo ni Juan nga siya maoy mo bautismo sa Espiritu Santo og kalayo. Giunsa dayon sa atong Ginoong Kristo kay ang di man malalis nga atong Ginoong Kristo mabasa man sa Biblia sa Mateo 11 bersikulo 28, 29, 30 nga atong Ginoong Kristo magtutudlo. Ningon gani siya, dapit kani sa mga tao marimo magpatudlo mo kanako sa ang pulong sa Dios. So ingon anak nga sistema sa Biblia busa sa diha nga nagtudlo siya sa iyang mga alagad atong tan-awon kung giunsa pag-istorya sa atong Ginoong Hesukristo ang bahin sa Espiritu Santo kay ang iyang ibautismo Espiritu Santo magkalayo giunsa din paghisgot sa atong Hesukristo Brad Israel ang Espiritu Santo ngadto sa iyang mga tinunan. Niya atong basahan Brad Makarayo diri sa nakasulat sa Buhat kapitulo 1 bersikulo 8 gingon, apan kamo magadawat hinuon ug gahom sa diha nga kakunsaran kamo sa Espiritu Santo ug kamo mauni ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug Samaria. Busa atong gisusi kini una ang Espiritu Santo nag-ingon si David, ayaw pagkuhang Espiritu Santo gikan kanako.
Si Juan nga Bautista nagisgot nga dunay bautismo, kanang bautismo bautismo sa Espiritu Santong kalayo, ang mobautismo ang anak nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Sa nabasa nato sa Biblia, gipakita din ni sa mga nagsunod-sunod nga mga sitas unsa ka importante ang Espiritu Santo. Ngani nag-ingon ang atong Hesukristo, magdawat mo gahom kung mukunsad na ang Espiritu Santo kaninyo. Sa ato pa, importante itong pagkunsad tungod kay ang Espiritu Santo pagkunsad na ngadto sa mga tinunan sa atong Hesukristo, madawat nila ang gitawag og gahom. Doon na po'y gisgutan ni Juan nga Bautista atong timan-an to nga pag-ibautismo ng Espiritu Santo o doon na po dayo'y kalayo. Nga gingon bautismo sa Espiritu Santo kalayo, tan-awon tama na og naunsa na karon pagkatuma na. Ato sang susihon. Ngano nga ang mga tinunan niya padawaton man og gahom. Human mo kunsad ang Espiritu Santo. Nganong gingon anak pagsultis atong Hesukristo? Tungod kay duna sila'y dakong buluhaton. Unsay ilang buluhaton? Unang-una, pagtabang sa mga dunay balatian. Unsaon nila na pagtabang? Pinaagi sa pagpanambal. Pero gihimo ra silang kasangkapan. Mao man na ilang misyon, di pud mapaninglan og unsay lintunganay nga may tabo sa ilang pagtambal. Tungod kay ang Dios man mao'y tag-iyas kinabuhi, siya pud mao'y magbuot. Naman na sa nakasulat sa kuan nga siya mo itag nagkupot sa kinabuhi sa tao now hobdo si Jesus. Sa Salmo 66 bersikulo 8 ug 9 naaman na diha mabasa. Busa ang Espiritu Santo pag mukunsad na madawat nila ang gahom. Igo lang mubuhat lugar ang mga alagad sa Dios o mga tinunan sa buluhaton nga pagpanambal. May prueba bagyod kita ni ana. Kung basahon ta sa Biblia, Brad Junrel? Aduna gyud kana, Brad Macarayo. Ato lang pagbasahon, Brad Macarayo, ang nakasulat sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 1 ug 2. Unya ang napulog duha iyang gipatigom ug iyang gihatagan og sila gahom sa pagbulutan batok sa mga tanang yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit ug iyang gipaadto sila aron sa pagwali mahitungod sa gingharian sa Dios ug sa pagpang-ayo sa mga masakiton. Sa nakasulat sa balaang kasulatan may dako silang misyon. Unsa ang ilang misyon? Pagtabang sa mga dunay balatian. Kung unsa may kalambuan sa ilang pagtambal, Dios na'y nasayod. Basta kay gihimo silang kasangkapan. Ang pinakaimportante nga sa ilang pagpangalagad, buhaton nila ang gipabuhat sa Dios kanila. Pero makabuhat sila sa pagpanambal, human mukunsad ang Espiritu Santo. Kung lang tao nato sa panahon sa ato Hesukristo, unsa ka importante ang Espiritu Santo. Madawat nila ang gahom kung mukunsad na ang Espiritu Santo. Sa usapod kabahin sa kasulatan nga gisgutan ni Juan nga Bautista, nag-ingon siya, dunay bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Ang mubautismo atong Ginoong Hesukristo. Sa diya nga natuma na ang pagkunsad sa Espiritu Santo, unsay na idayag. Katong nakita, katong gisulti ni Juan nga Bautista, nga dunay bautismo sa Espiritu Santo kalayo, nakita to pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes. May prueba bagyod kita ni ana kung basahon nato sa Biblia, Brad Jiggy. May prueba gyud kita ni ana, Brad Macarayo. Niya ato pagabasahon ang nakasulat sa mga buhat kapitulo 2 bersikulo 1 ug lapos na to sa 4. Ug sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit may miabot nga dahunog gikan sa langit nga ingon sa huros sa makusog nga hangin. Ug kini mipuno sa tibuok balay diin didto sila na naglingkod. Ug sa dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Ug silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug misugod sila sa pagsulti sa nagkalaing-laing mga pinulungan sumala sa ipalito kanila sa Espiritu. So sa atong nabasa, Brad Macarayo, sa miabot na ang adlaw sa Pentecostes, nadawat nila ang Espiritu Santo ug ang dila nga daw kalayo. Nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Di ba maunay gisgutan ni Juan nga Bautista? Dunay bautismo sa Espiritu Santo kalayo, kanon sa na idayag. Sa diha na nga gihimo na ang nagkatigom sila. Gitudluan sa atong Hesukristo, mukunsad ra bang Espiritu Santo ninyo? Pagkunsad sa Espiritu Santo, madawat ra ba ninyong gahom? Pagkunsad na, naidayag na ang katong gitawag nga kalayo nga gisgutan bautismo sa Espiritu Santo kalayo, ang katong pagbautismo na dawat nila ang Espiritu Santo, mao na to na napuno sila og ila dayong nadawat katong gitawag di kunsad diha kanila ang daw dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa
kanila. Busa ingon ni ana ka importante sa unsang paagi nga nadawat nila ang gahom o panaagis pagkunsan sa Espiritu Santo tungod kay may dako silang buluhaton sa nabasa nato sa Biblia. O sa buluhaton sa mga apostoles may kalambigitan ang Espiritu Santo tungod kay bisan pa usa sa iyang mga apostoles kinaulahian si apostol nga si Pablo. Dunay ang pagka himong apostol ni apostol nga si Pablo ang usa sa nagpili na anak baong Espiritu Santo. May prueba bagid kita bradani. Aduna gid prueba niya na Brad Macarayo katong basahon din sa basahon sa mga buhat sa kapitulo 13 bersikulo 2 kama 4 kama 9. Og sa nagsimba sila sa Ginoo og na nagpuasa ang Espiritu Santo mingon, igahin kanako si Bernabe ug si Saulo alang sa buluhaton nga niini gitawag ko sila. Busa pinagikan sa Espiritu Santo sila na naglungsong adto sa Cilicia o gikan dito misakay og sakayan paingon sa Ciprio. Apan si Saulo nga gihinganan sa Pablo nga puno sa Espiritu Santo mituto kaniya. Busa kining mga tawhana si Bernabe ug si Saulo nga gitawag usab si Pablo, mga ginahin sila pinili kanila sa Espiritu Santo tungod sa buluhaton nga ipabuhat kanila. Busa pag ingon gani nga ang Espiritu Santo may igahin kanako si Bernabe o si Saulo alang gitawag ko sila. Kisay nagsulti, Espiritu Santo. Sa 4 gibasa ni Bradani, gipagikan sila sa Espiritu Santo. Mumando ang Espiritu Santo. Bisan pagani sa pagpagikan, kinsay nagpagikan sa bersikulo 4, Espiritu Santo. Unya si Pablo sa bersikulo 9, gibasa ni Bradani, napuno sa Espiritu Santo. Busa ang Espiritu Santo dai gumikan kay nadawat nila sa adlaw sa Pentecostes, mumando. Bisan pa sa pagpagikan, panginlabutan pa sa Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Kana maoy atong nabasa. Busa, bisan pa gani ang nagpagikan ni Apostol Pablo, sila si Bernabe, mao ang Espiritu Santo. Bisan pa gani sa dapit diin adtuan nila, sa dapit diin na ay dili angay adtuan, bisan pang Espiritu Santo mudili nila. Ma-espiritu ka man sa atong Ginoo Kristo o ma-espiritu santo ka man, mudili na, pwede mo pagikan, mumando ba? Pwede po nga mupugong o dili pagion anang dalana. May prueba bagyod kita ni anak kung basahon nato sa Biblia, Brad Lloyd Badira. Anagyod Brad Macarayo, basahon nato ang Catholic version nga Biblia diri sa Buhat kapitulo 16 bersikulo 6 labos na ngadto sa 10. Mao kani ato mabasa. Unya milata sila sa Frigia ug sa Galacia. Apan ang Espiritu Santo wala motugot kanila pagwali sa mensahe didto sa lalawigan sa Asia. Busa sa nabasa mo post kaniyot Brad Lloyd. Ang nakita nato gididaan sila sa Espiritu Santo pag-agi didto. Sa atong nabasa nga sa nabasa mo nga nakasulat sa Biblia kay nakaabot naman sila didto sa Frigia, sa kayutaan sa Frigia o sa Galacia. Apan ang Espiritu Santo wala motugot sa ato pa nagdili siya ba? Sa pagwali sa mensahe didto sa lalawigan sa Asia. Unya unsa dayon pag-abot sa unahan. Padayon na to Brad Macarayo. Sa kapitulo 7, mao kanito mabasa. Pag-abot nila sa utlanan sa Misia, moadto unta sila sa lalawigan sa Bitinia, apan gidid-an sila sa espiritu ni Hesus. Tuan na sad. Sige, padayon. Busa milata sila sa Misia ug mipatihulog ngadto sa Troas. Post kaniyot sa nabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan pag-abot sa city nga naabot na po sila dito sa Misia. Pag-abot na po dito, giingon, muadto na unta sila sa lalawigan sa Bitinia, apan gididaan na po sila sa espiritu ni Hesus. Busa, kining bahina, nisaka naman ang atong Ginoo Kristo sa langit ani. Sila rarabay na sayod, giunsa sila pagdili. Giunsa sila pag-istorya. Wa po'y tao makababag ani giunsa sila pagmando, giunsa pagdili, giunsa pagsugo. Mao ni ang atong nabasa. O ang Espiritu Santo, gididaan sila sa pagwali dito sa dapita atong ila utang atuan. Bigi paagi sila sa laing dapit. Pag-abot na po nila kay nanapod sila gustong tabukon kay dito sila moagi kay magwali, gididaan na po sila sa Espiritu ni Jesus. Apangutana, sila ray nasayod kay sila may sinugo. Walay makaagrabyar ana, mo bitaw nga kita nagbaton tag respeto sa kada mga espiritual division, sa mga pagtulunan, respetado kami busang among sinultihan, nakapuko sa among doktrina kung unsay gimando sa Ginoo sa Espiritu Santo diri kanamo, maura po na ang amo pong buhaton. Kay ngano, o kinsay makaagrabyar ato nga atong Jesucristo nakasaka na mas langit, unya nganong mudili man siya nga ipaagi sila ato, sila ragi na sayon.
Unya kinsa man kuno ta nga mubabag anak, kinsa man ta mo ingon di na tinuod. Nga nakasulat man na kay sila may nasayon. Unya ang Espiritu Santo pod ayaw mo pag-agi anak, agi mo aning napita. Mupagikan siya sa mga apostoles, pwede po siya nga mo mudili, ayaw mo agi diha, kung magwali mo. O ang pangutana, wala pa gani ta makapamatuod gani anang panahon na sa lawas din atong giila Divine Master Tomas Dio Senior. Nagmando na, nagdili na. Busa way taong makabuot unsaon niya pagmando sa iyang buluhaton muning gidala nato karon sa iri. Nga ang trabaho sa Espiritu Santo mumando gina og tao, musugot ang sadili. Walay tao makabuot ana. Kay gawas no ng Espiritu Santo sa pagtudlo ni bisan kinsa, bisan pa gani si Master sa unang panahon nag-ingon nga matod pa na niya bisan pas katulugon makikistorya siya. Kung kinsa man pakikistoryahan, way tao makaagrabyar ana kay gisulti na ni Master daan. So ingon ni ana nga sistema nga atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Sige padayon Brad Lloyd. Padayon nato. Niadtong gabi una, pinagi sa pananawon si Pablo nakita og usa ka tawo nga taga Macedonia og nagtindog og naghanyo kaniya nga nagaingon, dali nga ri sa Macedonia og tabangi kami. Human gayod sa pananawon si Pablo nangandam kami pagadto sa Macedonia kay among nasiguro nga ang Dios nagtawag kanamo pagwali sa maayong balita sa katawhan didto. O busa, bisan pa sa bulatong pagwali nila ang Espiritu Santo, pwede siya nga mumando. Asa dapit ang gustong walihan, mao pa gyapon ang atong Ginoong Kristo. Pero ang atong Ginoong Kristo, si Pablo, ulahin na ang apostol sa atong Ginoong Kristo. Pero naman doan, unsay iyang angay buhaton nagiyahan. O, busa ingon ni ana, ang matag baruganan aduna na ikuan Dios ray na sayon. Busa mo na giingon nga nabutang sa baylos nga among gisunod. Unsa diha? Dunay maayong baruganan og sa katilingban og nagsabot sa uban nga mga baruganan o relihiyon. Tanawa amo mga sinultihan, walay makapasakit. Galikayan namo nga kami makapasakit og istorya sa ere. Bahalag kami maoy pasakitan og sulti, basta ang PEDM dili mo pasakit og sulti. Kana ang gipatuhop ni Master nga balatian sa mga ministro sa PEDM. Panahon sa among pagwali sa ere. Ingon ni ana nga sistema sa nabasa nato nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ug ang mga apostol sa ilang pagmisyon, diin sila magwali. But-an man sa Espiritu Santo, suguon man sa Espiritu Santo, manduan man sa atong Ginoong Kristo, bisag kinsa ba? Mura bag ato nakuan nga ilang masulti ang atong Ginoong Kristo. Ilang masulti ang Espiritu Santo. Kay ngano? Unsao man nila pagkuan di mo adtog sila tong napita, kay unsao man nila pagkuan sila kadungog. Ha? Di na ta mo question ana giunsa na pag istorya sa Espiritu Santo. Giunsa na sila pagpahibalo sa atong Ginoong Kristo. Basta kay atong Ginoong Kristo tuwa na sa langit. Makita ba nato ba ang mga pagtulunan nga naa nga ilang gipangsulti nga way makabuot sa Dios kung kinsa ang iyang manduan, kung kinsa ang iyang sultihan. O wala ta masultihi, adi na lang nato hilabta na kay ngano dili man na aton trabaho kay trabaho man na sa Dios. Iyan sa Dios na isalig nato ng tanan. O ingon ana man na ato nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ug naapod sa balaang kasulatan nga ang ila pong pagpanglakaw ang atong Ginoong Kristo mo'y nagpili kanila. Niingon ang atong Ginoong Kristo sa Juan 15:16 na ako'y nagpili kaninyo aron magapanglakaw kamo. O, mao man na. Aron managpamunga kamo sa ilang pagpanglakaw. Unya ang ila dayang trabaho matud ni Pablo sa ikaduhang Korinto 5:11, mangabig silag tao. O, ana na. Kada pagtulunan mangabig man gina mo manggani nga magwali ta aron makasabot ang tao, aron nga sa diha makasabot sa doktrina. So may kagawasan man ang tao pagpili. So sa pamasin nga mahimong kauban. Mao man na siya. Walay baruganan nga dili ang gipaningkamutan ang pagpalambo aron mapasabot ang tao. Aron mahimo nilang kauban sa ilang pagpangalagad. Ingon ana nga sistema, busa ang pagsabot ang gobyerno masinabuton nga niya sa Pilipinas. Misagop sa kagawasan sa matag tao. Gilargahan ang tao sa pagpili og baruganan way makaagrabyar nga tao. Ingon ni ana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Human nga makabig nila, magwali man sila. Unya mag-ayo sa mga balatian, mao man na ang ilang trabaho, ang ilang misyon. Sa diha na nga nana sila'y makabig. Unya sa ila ganing lakaw, sa diha nga nagapanglakaw sila, nasa pagpanambal. Gisugo pod sila nga pagbautismo.
sa ila ganing pagwali sa pagpanambal aron makabig ang tao, mapasabot ang tao sa mudawat gani sa bautismo nga ilang gihimo gani sa unang panahon, makadangat sa kaluwasan. Busa makita nato ba nga ang tumong sa Dios para pang kaluwasan? Ha? So atong tan-awon sa balaang kasulatan, Brad Jiggy, sa mudawat ni atong pagpanglakaw na sa mga apostol nga gisugo sa atong Ginoong Kristo. Hisgutan ta ang bautismo nga gisugo sa atong Ginoong Kristo kanila. Pag mudawat, may kaluwasan ba, Brad Jiggy? May kaluwasan gyud kana, Brad Macarayo. Kung may kaluwasan man, Brad Jiggy, may mga ilhanan ba pod nga magawa sa kaluwasan nga madawat nila, may mga nagnunot bang mga ilhanan, Brad Jiggy? Aduna. Niya atong pagabasahon ang nakasulat sa Biblia dinhi sa Marcos kapitulo 16, bersikulo 15 ug ilapos nato sa pagbasa sa 18. Niya ang atong mabasa. Ug siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwalin ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Ang mutuo magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Ug kanila nga mutuo maganunot kining maong mga ilanan. Sa akong ngalan ilang pagulaon ang mga yawa, magasulti silag mga bag-ong sinultihan, makakupot silag mga bitin, ug kun makainom silag bisan unsa nga makahilo, dili sila mga daot. Ang mga masakiton pagapandungan nila sa ilang mga kamot ug mga ayo sila. So sa atong nabasa, Brad Macarayo, ang mutuo ug magpabautismo maluwas. Ug magdunot pagyud ka ng maong ilanan, nga kung unsa nang ilanan, mao ka na ang pag-ayo sa mga masakiton. Sa diha, Brad Jiggy, ang gibasa mo naaman sa bersikulo 15 hangtod bersikulo 18. Brad Jiggy, kung atong mao lang gyapon nga kapitulo, kung atong dungtan ang gisulti sa atong Ginoong Kristo, Brad Jiggy, kung muhimo na sa sila sa pagsulti. Unsa dayon ang buhaton sa Dios, Brad Jiggy, kung sila mahimos pagpamatuod o sa ilang gimbuhaton? Niya atong basahon ang ikama lang nato dinhi sa bersikulo 20 sa maor gyapon nga kapitulo. Niya atong mabasa. Ug sila naglakaw ug nagwali sa tanang mga dapit ug ang Ginoo nagbuhat uban kanila ug nagpamatuod sa ilang pulong pinaagi sa mga ilhanan nga gipauban niini. Amen. So sa atong nabasa, Brad Macarayo, sa pagpanglakaw nila naguban ang Dios ug nagpamatuod sa pulong pinaagi sa mga ilhanan. O busa kung unsa day ilang giwali, sundon day na sa nagsugo nila. Sundon sa atong Ginoong Kristo. Sundon sa atong Ginoong Kristo, pamatud-an ba? Kung mao na ilang iwali sa buluhaton, giubanan sila. Kung manambal sila, giubanan nga dunay mga ilhanan. Ingon ni ana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. So, ingon ni ana ang plastada nga mga pagtulunan nga atong nakita o gipabati po nato, labi na sa mga nagsunod sa atong programa, naglantaw sa bisan pa sa YouTube. Makita man ni ang PEDM Universal. I-search ninyo sa YouTube, makita ninyo PEDM Universal. Mugawas na, pili lang mo sa among programa ana. So ingon ni ana ang plastada nga atong nakita. So ang pagpamatuod ay ni apostol nga si Pablo tungod kay ang usa nga nagpili kaniya nga nag-ingon nga mato pa igahin kanako si Bernabe og si Pablo si Saulo og si Bernabe alang sa buluhaton nga nini gitawag ko sila. So ang usa ni ato maong Espiritu Santo dito din nagpamatuod nga nagpili kanila og ang pagpamatuod dayon ni apostol nga si Pablo dito din nagsumikad nga ang iyang pagwali dili kay sa mga binaba lang kana makabibihag nga mga kaigmat sa mapulong ba, dili kay sa baba lang, dili kay sa bula-bula lang sa mga pag-istorya, kundi ang iyang mga pagwali nagnunot ang mga ilhanan pinaagi sa Espiritu Santo. May prueba ba gyud kita ni ana kung basahon nato sa Biblia, Brad Junril? Aduna gyud kana, Brad Macarayo. Ato lang magabasahon diri sa ang pulong sa Dios Biblia, Brad Macarayo, diri sa unang Korinto kapitulo 4 ug 5. Mao kini atong mabasa. Sa pagwali ko kaninyo wala ako magagamit og binulak-bulakan nga mga pulong aron lang madani kamo, kundili ang Espiritu Santo ang nagpamatuod nga akong ipanulti pinaagi sa iyang gahom. 5. Aron ang inyong pagtuo dili mabasi sa kaalam sa tao kundi sa gahom sa Dios. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, kung muwalis Pablo dili kay binulak-bulakan nga mga pulong kundi ang Espiritu Santo ang nagpamatuod. Kung unsa ang iyang isulti, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Kay ang tuyo niya, dili kay ang pagtuo sa tao magsukad sa kaalam sa tao, kundi diya sa gahom sa Dios. Asa gikan, sa giingon, nga matod pang Pablo,
ang akong pagwali dili pinaagi sa binukbulakan nga pulong kundi pinaagi sa Espiritu Santo nga nagpamatuod sa akong gipanulti pinaagi siyang gahom. Usa nga nagpamatuod kun unsay giwaling Pablo ang Espiritu Santo. Munang giingon nato daan pa ang Espiritu Santo. Gikan sa una hangtod karon ug hangtod sa walay katapusan ang trabaho sa Espiritu Santo mumando siya. Mutudlo siya. Muhatag siyag mga timailhan. Mupamatuod siya sa gisulti sa mga alagad sa Dios. Unsa nakahakon moabot na tas punto nga may mga alagad ang Espiritu Santo. Ingon ana man ni ang atong susihon dayon sa nakasulat sa balaang kasulatan. Mga kaigalaan ingon anira. Moingon una ana man nagpamatuod ang mga apostoles sa dapit sa Espiritu Santo. Nganong naibarog pa man ang pagpamatuod sa PEDM. Nga naa na may mga gimanduan sa Espiritu Santo sa panahon sa mga apostol. Mga kaigalaan og mga kaigsuonan sa amo dinhi sa PEDM. Atong hinayo na para gyud nga masabtan. Dinhi sa PEDM. Kung doon na may pagmando sa Espiritu Santo nga kami nagpamatuod, tungod kay kato ang ilang nadawat nga Espiritu Santo, matod pa ni Pablo, parsyal o patinga lamang kato. May prueba ba gyud kita ni ana, Brad Rome, nga ang ilang nadawatan, mismo si Pablo, nagpamatuod nga parsyal lamang kato o patinga lamang? Aduna gyud kita mabasa, Brad Makarayo, nga atong basahon gining nakasulat sa ikaduhang Korinto, kapitulo 1, bersikulo 22. Siya mao ang nagmarka kanamo og naghatag sa iyang espiritu, ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Busa sa nakasulat sa Biblia, patinga lamang. Kung basahon ka na sa dabok, gitawag ka na og first installment. Patinga ba? Kung panalitan magpatahi tag pantalon, 100 pesos ang bayad, giparsela na tog 50. Wa nagpasabot nga nakahatag na tag 50, wala na sunod pa na. So gumikan kay gipahimutang niya. Matod pa ni Pablo, parsya lamang ilang nadawatan, patinga lamang. Napay kasunod. Kung asa ka na, munay atong susihon. Kung asa ka na, timan-an nato mga kaigalag, mga kaigsuonan na, bisan pa sa pagbuhat sa tao, nagsabot-sabot na silang tulo. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Hinesis ba? 1.26 sa Amplified Bible. Gibasa ni Bradani kaganiha. So din natakaron. Sa dapit na pod sa Espiritu Santo, diritas patinga. Kining patinga sa unsa nga moabot kini. Ug madawat na pod ning gitawag na pod nga kasumpay ni atong patinga. Kaya ang nagdawat sa patinga mga apostol man. Naghimo sila sa pagpanambal, asa man kasunod ani, mauning nagkahiusa na pod ang amahan ug anak. Sila na may magsabot-sabot kanunay. Unya nindot ra ba ning sabuta? Kay kining sabuta, nahiusa sila sa Espiritu Santo. Kung basahon ka na diya sa nakasulat sa Matthew 6, sa footnote sa Biblia sa Kristohanong Katilingban, nagkahiusa ang amahan ug ang anak ug ang Espiritu Santo. Karon tan-awon ta. Sa unsang paagi nagkahiusa sila? Nagkasabot ni sila nga ipadala ang Espiritu Santo diri sa kalibutan. Ug ang pagpadala sa Espiritu Santo diri sa kalibutan, ilang gipaila o gipaila sa atong Jesucristo nga manluluwas ni. Unsay prueba ni ana, Brad Lloyd, kung basahon nato ang nakasulat sa Biblia, punto lang ang atong kuhaon nga ang Espiritu Santo nagkahiusa gini may kalambigitan ang amahan ug ang anak niini kung kini atong gipamatud-an niini karong kapanahonan nato karon. Unsay gisulti sa atong Jesucristo? Basahan nato, Brad Makarayo, ang The Passion Translation. Sa John chapter 14 verse 15 to 17, ato rang dito sa Cebuano nga pagkahubad, mao kani atong mabasa. Ang inyong gugma kanako maghahatag kaninyo gahom sa pagtuman sa akong mga sugo, ug ako magampo samahan, ug siya maghahatag kaninyo og lain nga mangluluwas. Ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Bisag di ra tataman, Brad Makarayo. Klaro og tin-aw nga mabasa nato nga ang Espiritu Santo manluluwas. Busa, muna gingon nato. Nganong nag-unata sa Genesis 1:26 sa pagbuhat niya sa tao, naa silang tulo, nagpatimaw sila, sulti-sulti sila ba? Pag abot mo diri karon nga ang tao manginahanglan pog kaluwasan, adin hina gipadala na pod. Una gipadala ang atong Jesucristo diya sa Matthew 3:16-17. Pag abot na pod diya kay naaman, gipadala man, aw niya na po gipadala, nga gipaila na pod mismo ang atong Jesucristo nagpaila pod. Nga ipadala ang Espiritu Santo manluluwas ni. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Unya ngano nga kini ipadala, magisgot og kaluwasan tungod kay sa sistema bisan pa sa mga kakuyaw, dagan sa panahon mga katalagman, bisan pas balatian, gahulgaon ta. Oy sa Biblia,
naaman gyud gani mga balatian nga wa masulat sa Biblia, nay uban gipadala na ilan ang mga ngalan sa sakit pero napoy wala pa. Nagumikan kay naa pa kana sulod gawas ang balatian sa lawa sa tao. Nanginahanglan punta sa mga buluhaton sa Dios labi na natan sa pagpanambal, din suguon niya ang iyang mga alagad. Atong basahon sa diri sa Henesis, diri sa Deuteronomio 6 bersikulo ang atong pagabasahon. Sa kapitulo 28, bersikulo sa kapitulo 28, bersikulo 21, 22, giingon, siyo ba naghimo nga magpabilin kanimo ang kamatay hangtod nga malaglag ka sa yuta nga imong pag-adtuan? Pagpanag-iyan ini, siyo ba maghampa kanimo sa tisis o sa ilanat o sa hubag nga og kainit nga daw kalayo o sa espada o sa kaguol nga hinanali sa sakit sa mga tanom o magaluto sila kanimo hangtod nga mawala ka? Dunay mga sakit nga ipadala sa Dios, hilana, tisis, moto uban kainit nga daw kalayo, mo man ang grabe nga magsalimuang nagani nga grabe kay kainit ang tao bisag unsa na lay iyaw-iyaw kay grabe kainit. Unya katong mga balatian pod nga wala masulat, o mao ning nias nakasulat sa bersikulo 61. Apan ingon man usab ang tanan nga sakit ug ang tanan nga kaguol nga wala masulat sa basahon niini nga kasuguan, iga padala sila ni Hiyuba kanimo hangtod nga malaglag ikaw sa kapitulo 28 bersikulo 61 akong gibasa sa Deuteronomio. Bisan pang mga balatian nga wala makasulat sa Biblia, tanawa ang COVID-19 kanus alang 2019 pa 2019 pa na diskubrihan ang COVID-19. Unya ang uban nga mga balatian parehitong monkeypox, kung asa man dapita diha nga naa diha gisgutan na sa daang tugon, wala. Busa daghan pang mga balatian nga moabot muna way hunong ang Dios sa paghatag sa mga pagtudlo sa iyang mga tao labi na sanatan sa pagpanambal. Importante nga makanunota ato bang masundan ang direksyon sa Biblia nga gitudlo nga gisulti sa Dios asa karon ta dapita angay nga kita mga lagad. Asa ta dapita mapunta diin kana moy magtudlo kanato. Ang gisulti sa atong Ginoong Kristo pahinomdom lang wala ta mataw sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Di nagsulti ang atong Ginoong Kristo nagsaad nga ang Espiritu Santo manluluwas ipadala sa kalibutan. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, mao na ang atong nabasa. Unsay purpose nga ipadala ang Espiritu Santo? Aron nga ang Espiritu Santo makahatag na pod og pagtudlo sa mga tao. May prueba ba gyud kita ni ana kung basahon nato sa Biblia, Brad Israel? Aduna brad makarayon, niya atong basahon sa ang pulong sa Dios sa Juan kapitulo 14 bersikulo 26 gingon, apan kun magagikan ako ang magdadasig nga maong Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan. Puli kanako, siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang mga butang ug magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa sa nakasulat sa Biblia ang Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang, mao tong atong nga ang Espiritu Santo mo pili sa iyang mga alagad o sa mga alagad sa tao nga mubuhat sa bulatong pagpangalagad o mutudlo moto sa mga butang o unsa pa sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia unsa pang usa sa iyang itudlo. Brad, ato ang Biblia unsa pang usa sa itudlo sa Espiritu Santo. Ani atong basahon ng nakasulat sa Efeso sa kapitulo 6 bersikulo 17. Ug dawatan niyong sa lukot sa kaluwasan ug ang espada sa Espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Usa sa may padawat sa Espiritu Santo sa iyang katudlo mao ang pulong sa Dios nga gitawag og espada. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan buluhaton man na sa Espiritu Santo. Mao man na ang usa sa iyang buluhaton. Mutudlo sa mga butang, mutudlo sa mga pulong. Bisan pagbasahon ng gitawag nga ikaduhang sa unang Korinto 2:13 sa Biblia sa Kristo sa kanang gitawag bagong kalibutang hubad sa balang kasulatan na anak mabasa diha sa nakasulat sa kanang sitas nga akong gisitar unang Korinto 2:13 nga naa diha nga sila naglangkob gilangkob nila ang mga butang nga mga espiritual nga mga butang o espiritual nga mga pulong ug ang naghatag niya na Espiritu Santo sa gitawag nga translation ang pulong sa Dios. Busadaan pa sa panahon sa atong Kristo mohatag ang Espiritu Santo sa pulong. O ang pulong nga ihatag sa Espiritu Santo, gamhanan kana kay naa man na nakasulat sa Hebrehanon 4:12 nga ang pulong sa Dios gamhanan sa gahom sa pulong nga ihatag sa Espiritu Santo makaluwas sa pagtambal. Bisan pa sa panahon nga moabot ang gubat, moabot ang kamatay, naghatag ang pulong og mga naghatag ang Dios og pulong ni ana og sa kagahom ni ana maluwas ang tao. Unsay prueba ni anak kong basahon nato sa nakasulat sa Biblia, Brad Rome? Prueba ni anak Brad Macrayo din atong mabasa sa Job sa iyang kapitulo 5 bersikulo 20.
Sa tinggutong magaluwa siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Busa magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. Mao bitaw nga paningkamutan lang nato nga makadangat ta sa pag didto sa dapit sa Espiritu Santo. Sa unsang agi nga makadangat kita, pinaagi sa pagpangalagad. Tungod kay ang Espiritu Santo adunay mga alagad. Unsay prueba ni ana kung basahon nato ang Biblia, Brad Junrel? Atong basahon, Brad Makarayo, ang nakasulat sa Roma Kapitulo 7 versikulo 6 sa ampulong sa Dios. Apan karon tungod sa atong paghayusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo og dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa sa gibasa sa ang pulong sa Dios. Gibasa ni Brad Junril nga naa diha nga dunay bag-ong pag-alagad sa bag-ong kinabuhi. Unsa po na kung basahon sa King James version kana, giingon kana pag-istorya. Apan gipahigawas na kita karon gikas kasuguan mga patay na kita ngadtos nagulipon kanato aron mag-alagad kita sa bag-ong kinabuhi sa espiritu og dili sa ilalom nga karaang sinulat nga kalagdaan. Bag-ong kinabuhi nga pag-alagad sa espiritu unsa matangas espiritu sa gibasa ni Brad Junril dito sa ang pulong sa Dios, ang kining gibasa ko King James version, mao lang gyapon nga sitas ang bag-ong pag-alagad sa pagkinabuhi sa espiritu, Espiritu Santo mo'y gipasabot. Busa paningkamutan nato nga makadangatas pag-alagad sa Espiritu Santo. Magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. Musulod man ang mga naa, mga balatian. Naay Espiritu Santo nga atong kalauman. Mubitaw na nga ang nakabutang sa baylos, pagpakailap sa pagsalig sa mga tao diya sa Espiritu Santo. Magkinaunsa man na ang Espiritu Santo muhatag sa butang ug mutudlo sa mga pulong. Og hangtod karon mutuo man ang tawag sa dili nagpadayon ang buluhaton sa Espiritu Santo. Bisan pa ang giila namo nga Espiritu Santo, Divine Master Tomas Dino Senior, wa na may lain giila kumangutan nami asa ang lawas na naghigda diha sa ubos diin diha mi sa una nangalagan. Mo nang among giila nga Espiritu Santo, wa nay lain. Pero ang iyang espiritu gumikan kay gawas noon padayon nga nagtudlo hangtod karon. Mutuo ang tawag sa dili. Mo bitaw nga nag-una ta, pwede mo tudlo ang Espiritu ni Kristo, pwede mo tudlo ang Espiritu Santo panahon sa mga apostolis. Mao na, ingon ana ang prinsipyo. Nagpadayon sa paghatag sa mga butang, nagpadayon sa paghatag sa mga pulong. Balag unsaon naman ta pag-istorya, basta ang atua lang ana maunay kamatuoran. Mao po na'y tinuod ug mao po na ang nasaksihan nato sa PEDM. Kung ang PEDM panimalay, kami nasayod sa nias panimalay unsay sulod kay kami tag-iyas balay. So ingon ni ana ang sistema nga atong nabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan. May alagad ang Espiritu Santo og pinaka-importante nga ang Espiritu Santo mailalom ta siyang pagtudlo og matudloan ta sa pag-ampo sa Espiritu Santo. May pag-ampo ba gyud sa Espiritu Santo, Brad Jiggy? Naagid ka na, Brad Makarayo. Niya atong basahon na nakasulat sa Judas Kapitulo 1 versikulo 20. Apan kamo mga hinigugma, kinahanglan managtubo diha sa inyong balaan o yamot nga tinuoan. Pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. So tinaw sa atong nabasa, Brad Makarayo, nga adunay pag-ampo ipahinungod diha sa Espiritu Santo. O busa, naay pag-ampo kay pahinungod sa Espiritu Santo sa tanan nga ania sa PEDM. Ang tanan nga pag-ampo nga gihatag sa Espiritu Santo. Pwede nga ang tanan nga mga nasakop sa PEDM mubiya kung ang pag-ampo nga gihatag kanila dili ang Espiritu Santo o dili mao ang gitumbok nga giampoa. Ang giila nga Espiritu Santo nato. Sa wala pa ta din is PEDM. Divine Master Tomas yung Senior mo na gipadayonan sa pag-alagad o sa pag-ampo. Bahala naman og naata sa PEDM pero sama sa atong Ginoong Kristo. Daghan ang nagwali sa atong Ginoong Kristo. Og nagtuo bisan pa ang PEDM nagtuo nga ang atong Ginoong Kristo Dios. Ang Amahan Dios. Ang Espiritu Santo dili sa doktrina sa PEDM Dios. Ingon ana nga sistema. Busa para mapalawman nga adunay pagpangalagad sa Espiritu Santo, pagbantayog sa pagsalig, pagpakailap sa pagsalig diya sa Espiritu Santo, may mga kasangkapan nga gipahibalo na daan sa mga apostoles o sanas Apostol Pedro nga may mutungha gyud nga mga tao nga magwali sa Espiritu Santo. May prueba ba gyud kita ni ana, Brad Lloyd? Ana gyud, Brad Makarayo, basa na to nakasulat sa unang Pedro Kapitulo 1 versikulo 12.
ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo nga nag-alagad sila diya sa mga butang nga karon gipahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nanagwali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit. Nga mga butang niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. So ko kaulaw Brad Macarayo, ang gitumbok sa Biblia nga atong nabasa mao kita ang hingpit nga mga ministro sa PEDM nga nagawali sa Espiritu Santo kauban sa atong mga kauban nga ministro og sa mga misyonarya ug misyonaryo ingano usab sa mga bag-ong membro. O busa kana siya nga sistema ug ang usa sa gitutukan mao ang pagpahibalo, pagpakailap, ang usa pagtabang sa mga dunay balatian. Sa pagwali ug ingon man sa pagpaila para nga ang tao makadangat sa pagpangalagad sa Espiritu Santo ug mahibalo ang tao nga ang Espiritu Santo nagpadayon sa pagtudlo hangtod karon. Ang mga pulong nga naa gyapon nga madawat nato kun atong pangitaon. Pero dire sa PEDM dili nami mangita paglain kung dili dinhi nami mangita sa dili nami mangita tungod kay nakadangat nami o nagpabilin gyapon nga si Master nagtudlo gyapon sa mga pulong hangtod karon. Ug ang naa diha sa nakasulat sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 13 gitawag kana nga ang maayong balita sa Espiritu Santo nga among giwali nga naa sa 1 Pedro 1:12 para kana sa pangkaluwasan sa Efeso 1:13 pagka mutuog mo dawat ka sa maayong balita nga wali Espiritu Santo para sa kaluwasan, matimbrihan ka sa timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan. Unya ang timbre sa Espiritu Santo o patik para kana sa kaluwasan diya sa nakasulat sa Efeso 4 bersikulo 30 sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Busa timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan. Sa unsang paagi nga mapahibalo ang tao nga dunay kaluwasan diya sa Espiritu Santo pinaagi sa timbre o mo nang dunay pagwali o kami nga mga ania sa PEDM adunay buluhaton nga sa pagpanambal aron lamang nga mapalawman pa sa mga bag-ong makabig. Dinhi adunay buluhaton nga pagbuhat na sa pagmantala sa dapit sa Espiritu Santo og buluhaton sa pagpanambal. Og ang mutudlo ni ana mismo ang Espiritu Santo nga maoy mugiya unsaon sa pagtambal. Paghimo ginamit ang mga bag-ong pulong. Siya ay naghatag, siya pod maoy muhatag og iya unsaon po paggamit ang mga bag-ong pulong nga ania sa PEDM. Busa dakong training karon sa Pizza 20 City sa bulan sa Disyembre. Ang doktrina pod nga ni gibatunan sa PEDM, diya pod sa nakasulat sa Pinadayag 21:1 nga dunay bag-ong langit ug bag-ong yuta ug mao kana nga didto magpuyo ang pagkamatarong diya sa ika-2 Pedro 3:13. Mauna ang real nga doktrina sa PEDM. Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, among gipanghinaot nga inyong nasabtan ang mga kamaturan nga among ikapadagpadangat ya kaninyo aron sa ingon ni ana makahukom kamo nga magpasakop na sa pagtulon ang PEDM sa dili pa moabot unya ang dakong katalagman dinhi sa ibabaw sa naong sayuta. Wa naman kami oras sa ngalan na lang sa among magtutudlo Divine Master Tomas Senior. Kini ang inyong alagad sa kahanginan, Brother Hermogenes Macarayo, guban usab sa kong kauban nga mga ministro. Kinisab si Brother Danilo Nakwa. Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Kiniusab si Brother Gisril Macarayo. Kinisab si Brother Romira Macamus. Kaniusab si Brother Lloyd Badera. Kiniusab si Brother Jonrel Malinaw. Ako miingon daghan salamat sa inyong pagpaminaw.